Sige. Yo. Patay pre, ano rin na pre? Atay pre, yaw ko kay saplan akong lulog-lula pre. Ano man? Yung mga animal, buwisit Oo, ko. boy. Nag-iyot sila? Iyot eh. Yawa pa sa mululog-lula eh. Sa to lawa pre. Bernis. Bernis? Kasi hubog to pre. Yo, Friday night, action na ta matulog, lami na ta itugpa, kay medyo hubog-hubog. Pero natingala lang ko og kalit, may uyog lag kusog nga mura bag ni nagsyagit. Mibakod ko sabay step og hinay-hinay, kay akong feel murag nay nag-iniyutay. Munang gisubay napud nga usbuho, kung asa ang krimen kanunay nga nahitabo. Nakaingon kog yaks akong pagliklik, si Lulu wanay ata ibisnolos iya ihi. Isalod-salod panilula sa mouth, salamat sa pagbuho sa dingding Mickey Mouse. Kundi tungod nimo di makibaw ang info about sa sex scandal sa kong lulag-lulo. Walay siguro until now ako nag-search sa tranghijang nahitabo sulod sa among house. Pre, katapon pre, nakita po na ako kung lolo pre, lola pre. Kaupabot sila. Na, put bakak na imo na. Buhang manika, paminawa lang ni. Adapit. Balay, please. Naunsa mo sila to? Basta, minawa lang. Mo ba? Magkatawa juga ni Jud. Yeah. Mga sis, mga brad, grabe Jud. Lupigos lolo ko mo kiyod. Nay kulog, nay hayang, nay islanting. Ug ang pagguslap, sure bulog timing. Grabe si lolo, ni lola, mo banat. Lupigon pa ang foreigner, umuhunan. Walay pakibisag sila dakog edad. Sa kalami ni lolo, si lola nagpanikan. Ako ang lola po pre, grabe ka bugay. Tila mo kip-kip, bisag walay angay. Munang bunog kayong lagay. Grabe si lolo ni lola, grabe mo bigay. Grabe sila bay, kung ako na kuyawan. Ikan sa kwarto padulong sa portahan. Grabe ka si Rock, magkita nga ako. Silang duha sa hagdanan kay nangahulog. Wah, kaya to, pre. Tinuto, pre. Una, buwang ko. Grabe no? Ang topic na yung naglula no. Lula kung topic. Ate ako po sa una po. Kasi lula. Parang sikat na kayo sila. Grabe na kayo yung kuha nila ron. Trending na biya kayo sila ron. Anak ko ila, pre. Ano? Si Lulog si Lula, kay nasikat na. Bintan na kay ilang istorya sa birada. Ang mga uban po, i-upload sa Facebook o sa mga cellphone, gihimo nila quotes. Ang mga news sa kilid gisuri-suroy, nga si Lulag Lulo, grabe ang sampikoy. Akong nakitaan, kung akong gibasa, ang mga istorya sa akong lulo ug lula. Nga ang sex wala nagbase sa edad, isag tiguang na ko'y mutukar kung uwan. Munang si Lolo wala gapon yung laos, mugi gihapon sa wala na tulos. Munang si Lula gihapon na paganse, bisag kung sa nga posisyon pero nimo abante. Yawa, si Lula mao'y pinaka the best. Ang sumpay isearch na lang ninyo dito sa UGs. Muna pre, muna akong gingon ninyo pre nga. Dili ta magkumpiyansa sa itong mga lulog-lula. Sikreto ramas lagupagod. Buang, sitirada na pre, mga alas 3 kadlaw na. Mga natulog na kay mga tao na. Mga dudo alas tres ko ay. Say-sayo pa to. Sa city. Mga sa Tagayo. Alas 3 ka Kami na yung RNB. Siguro, pre. Follow. Good shit. What the fuck?